Hello mga ka, good morning sa tanan. Diyan na po ta karon dire sa atong trabaho ron sa bukid maga. Atong unang vlog nato maga nakadaghan ta maga. Kung wala pa na ako ni mabaligya kini nga bagol dire atong na bunot na kay wala pa na ako mahakot sa sada. Karon maga da magtiwas na diri bunot, nainay ta diri ah. O nagpasalamat ko maga sa mga viewers dia sa mga subscribers na ko maga. Salamat kayo. Maga gusto ko maga sa tinuod lang maga gusto na ko motrabaho kung construction maga pero wala ko motrabaho construction maga kay dili ko makahimog content kay siyempre mga inadlawan ta di man kamot yung taglihok para makaagi ta inadlaw pero limitado atong oras maga maghimo tag content karon maga di ako dira sa pamagul muna ako trabaho gud maga para makahimo kog content o mapakita na ko sa inyo maga og unsa kong trabaho na mas gipili na ko nga trabaho para lang maga na makita po na ko sa inyo na bisag inani lang proud man pud ko ni maga kay dili man pud ni daotan kay usat na diri maga pamunot ani maga mga itas tag iya na ihatag po na sa tuaw sa kabunton o shout out din sa napasud sa kong trabaho ay nag-ansa kong trabaho na ipasudnon ko salamat na lang sa next time na rapod siguro ay sa karon ay di pa ako focus pa ko sa trabaho unta masabtan nimo salamat kayo ga salamat kayo og karon da ako din magsugod na pud ko magsugod na pud ta maga sa tong trabaho unon mao nga damurason maga kung nganong wala ko musugod kontraksyon sa to panagat pamana mo ako rason maga kung anong di ko musugod kontraksyon kaya ang ako maga makalibre ko suwa makakaon akong pamilya kung makahatag ko sa igsuon kaya ako maigsoon maga mahatag ko bugas ug dili ko makahat kasi di ko mga kwarta mahatag sila bugas maga libre na kasi karon na ang trabaho maga okay ra sa kuha salamat ko sa Ginoo kay nagabuhi tayo tao na mahatag sa kuha salamat kayo salamat kayo maga sugdan na to maga ato la set up atong kamera maga dara maga atar po sugdan sa trabaho maga na sa pamagol na to o karon maga nag-antay kog plastic maga para di ta kayo makahugaw o mabasa sa tubig. Pero maga, balik ko niyo maga, magsugod ang pamagol og salamat ko sa mga viewers sa mga subscribers. Unta maga, i-follow niyo akong Facebook page na ikong palangga po. Salamat kayo maga, o tara maga, balik ko niyo maga. Sugdan para makadaghan ta.
Oh, mga ga, salamat kayo sa mga viewers. Oh, karon mga ga. Salamat ko sa inyo mga ga. Kaya din nga medyo mga ga. Dirlasan ni Kutob mga ga. Salamat ko sa inyong tanan. O ta mga supportaran niyo ako sa channel. O ta mga ga. Abangan niyo mga akong next vlog ani mga ga pag trabaho to din niya. Ano na ta ma-upload mas video mga ga. Ito trabaho diri ya. Ta baka abangan niyo. O mga ga. Hanya din ko siya mga ga na unta i-follow niyo ako Facebook page na Ikong Palangga po. Salamat kayo mga ga. Mapalit yung pagsugod ng himo mga mapila pa na ito kadis ato nga pila pa na ito kaman na account sa Facebook na ako mga salamat kayo mga og unta mga subaybayan niyo akong sunod vlog ato ani salamat kayo, thank you kayo mga